Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya gayod sa mga mag-uuma ug mga mananagat, mga berhen sa kuta, panalangini, iampo ang mga mag-uumag mga mananagat. Ikatulo na karon kaadlaw sa nobinaryo sa berhen sa kuta. Gasugod kita niadtong Hulyo 7, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Aniya kita karon sa adlaw nga Biyernes. Hulyo 7, Hulyo 9, muna nga ako gayod, nga timbaya kaninyo, mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pud nga awhag sa mga katawhan, nga anaalang sa Kinuman, anaalang sa kining Stimson, anaalang sa mga kabukiran, nga mudulhog usab kamo, mudagkot og kandila, kung dili kamo maka-attender sa nobina, pero mudulhog kita, dagkot kitag kandila sa Birhen sa Kuta, atong ipakita ang atong pagtuo. Kung dili man pwede nga madala nato ang atong mga anak, pero ang yuon lang nato, nga bisag kausa lang, kadiyot lang kayo, mga minutos lang, atong dad-o ng atong mga anak ngadto sa Birhen sa Kuta. Dili ta magdugay, kay ginadili man karon ang musulod sa ang mga kabataan nga magpundok. Pero kung tagsa-tagsa tingali, okay raman tingali. Muna nga, ato gayon nga dad-o ng atong mga anak, atong ipakita nga kita dunay lawom nga pagtuo sa Birhen sa Kuta. Kay ang Birhen sa Kuta usa ka berhen nga milagrosa o magahatag gayon sa mga pangaliya nga atong gikinahanglan. Ikatulo karon nga adlaw nga nobina sa Birhen sa Kuta, adlawng Biyernes, Hulyo 9, ug ako pod nga birthday greetings ngadto ni Arlene Araw-Araw Stone nga nagasaulog siyang birthday karong adlaw. Ako pod nga pahibalo nga karong adlaw, Biyernes, ang mga sponsors nga mihimo sa pilgrims. Ang atong mga pilgrims mao ang katawhan nga gikan sa parokya sa Lupisayna, Macalibre Alto, Oroqueta. Sa Lupisayna ang atong kura paroko din mao si Father Roger Taguran. Sa Macalibre Alto ang parokya sa Birhen sa Rosario, ang kura paroko nato mao si Father Danny Rodinas, o dinagayod sa lungsod dina sa Dakbayan sa Oroqueta, ang atong kura paroko mao si Father Edgar Kanama ug ang iyang kabulig mao si Father Elmo Melo. Ang mga sponsors nining adlawng Biyernes, ikatulo nga nobina mass sa Birhen sa Kuta, din ang atong mass presider mao si Father Dexter Banuelos ug ang in charge mao si Sister Nancy Artajo. Ang mga sponsors mao ang Misamis University, ang Quality Shopping Center, ang SIM Enterprises, ang SIM, ang Grace Hardware Corporation, ang Anas Trading, ang Lourdes Pharmacy, ang Banco de Oro, Gallardo and Rizal Branches, ang Robelios Optical Clinic, ang St. Padre Pio Medical Clinic, ang Carmelas Pastries, ang Vincentian Family, ang Catholic Faith Defender, ug ang Kuta Marian Altar Servers, ang Knights of the Altar, ug sa mga tanan nga mga devotos ug apostolado sa Birhen sa Kuta. Ang mass presider karong adlaw mao si Father Dexter Banuelos sa alas 4:30 sa hapon, ikatulo nga nobina sa Birhen sa Kuta, ug ang in charge mao si Sister Nancy Artajo. Ugma, Sabado, Hulyo 10, ang mga pilgrims nga katawhan mao ang taga-parokya sa Talairon, nga ang kura paroko mo si Father Jenny Villamor, ang Aluran, nga ang kura paroko mo si Father Henry Rebil, sa Panaon, ang kura paroko mo si Father Rolly Lagada. O ang mga sponsors mo ang LaSalle University, ang Immaculate Conception School of Technology, ang si Dr. Marte Imperio, ang Cathedral Youth Choir, ang Faith Hospital nga gialagaran nila ni Dr. Feliciano, o gingon ni Sandra Ortega, sa UCPB Osamis Branch, ang Supermix Lotong Pilipino, ang Milfran Marketing, ang Junjing's Pawn Shop, ang Junjing's Construction,
ug sa mga deboto ug apostolado sa Birhen sa Kuta. Ang Mass Presider sa Hulyo 10, Sabado, mao si Father Marvin Osmeña ug ang in charge mao si Sister Susan Texon. Usbon ko ha, adlawng Sabado ang mga sponsors mao ang LaSalle University, Immaculate Conception School of Technology, si Dr. Marte Imperio, ang Cathedral Youth Choir, ang Faith Hospital, ang Sandra Ortega, UCPB Ozamis Branch, Supermix Lotong Pilipino, Melfran Marketing, John Jings Pawn Shop, and John Jings Construction, o sa tanan ng mga devotos sa Birhen sa Kuta. Sa adlawng Domingo, ang mga pilgrims mao ang parokya sa Jimenez, ang kora paroko si Father Victor Sereno ug ang iyang kabulig mo si Father Alcher Boquia, ang Katipunan Mission Station nga ang mission in charge mo si Father Loloy Balbuena ug ang sinakaban si St. Joseph Parish, ang kora paroko si Father Darrell Rosales. Kusugay kita diha sa Katipunan. Akong greetings sa taga Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental, dinha usab sa Tunggo, dinha sa Namot, sa tanan, din kining atong Sibya nahiabot, kamo ang pilgrims nga muadto sa Birhen sa Kuta, parokya sa Jimenez, ang mission station sa Katipunan, ug ang parokya sa Sinakaban. Ug sa adlawng Domingo ang mga sponsors mo ang Parmasya Susana, ang Western Mindanao School of Technology, ang Pelis Jewelry and Pawn Shop, ang Kuta Shrine Eagles Club, ang Confradia de San Jose, ang Legion of Mary, ang Children of Mary, ang Daughters of Mary Immaculate, ang Knights of Columbus Aguada and Annex, o mga devotos o mga apostolado sa Birhen sa Kuta. Ang in charge, mao si Sister Eva Odvina o Sister Getming Wong. Hinautunta nga inyo nang mahinumduman, adlaw ka ng Domingo. Usbon ko, aniya kita sa adlawng Biyernes. Ang atong Ebanghelyo, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinunan, pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karniro ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magbaigmat kamo sama sa mga bitin o magmalumo sama sa mga salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan. Latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsa inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay nigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang pulong nga inyo unyang isulti, dili gikan kaninyo, kundili iya sa Espiritu Santo, sa inyong amahan, nga mga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao, ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo, pagka kuyaw, apan puno, o matulkibon nga pahimangno ang atong Ebanghelyo karon. Pero sa dili pa ko mupadayon, ako di ay nga greetings sa ngadto ni Father Regidor Abalde, ang kura paroko dinha sa Plaridel Sentro, kay karong adlaw nga Biyernes, Hulyo 9, mauman ang iyang priestly anniversary, sacerdotal anniversary ni Father Regidor Abalde, o siya 14 na katuig sa iyang pagkapari. Busa ngadto kang Father Yeye Regidor Abalde, akong pahalipay o ginaot unta nga ikaw
magmatinud-anon o magmaalagaron sa imong pagkapari. Ayaw gyud pagbiya sa pagampo, ihalad ang imong mga parokyano ngadto sa Ginoo ug iampo usab ang mga kalag sa purgatorio tungod kay ang imong patron si San Nicolas de Tolentino patron man nga nagampo kanunay sa mga kalag sa purgatorio. Ang ato usab nga ebanghelyo karon usa ka pahimangno nga ang tinuod nga sumusunod kang Kristo makasugamak gayod sa mga kalisod, labi na gayod sa mga pag-antos hangtod gali ngadto sa kamatayon. Ug maupod kini ang gisaysay karon, mao kini ang gisaysay karon sa atong ebanghelyo. When you become a disciple of Jesus, then you will encounter difficulties. Not only ordinary difficulties, but you will encounter even threats of your life to the point that you will be on the brink of death. But sustain and persevere, because it is only through perseverance that you will endure the pains, the difficulties of being a disciple of our Lord Jesus Christ. Nindot kayo ning pahimangno karon sa atong ebanghelyo, ug nindot kayo kini nga pamalandungan sa mga kaparian, labi na gayod ni Father Yeye Regidor Abalde nga gasaulog sa iyang sacerdotal anniversary, sa iyang priestly anniversary. Kay ang pagkapari dili man kalipay nga kalibutanon, kundili anaa ang pag-antos nga maoy gihisgutan sa atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo, ang sentro gyud sa ebanghelyo mao nga kita nahimong disipulo. Ug sa atong pagkadisipulo sa panahunan sa atong Ginoo, ang usa ka banay mamahimo nga mawatak-watak. Adunay pundok sa banay nga mudawat kang Hesus isip Ginoo og manluluwas, ug duna poy banay mga miyembro sa usa ka banay nga dili makadawat nga si Hesus manluluwas og Dios nga tinuod. Mao na nga ang atong ebanghelyo miingon ang amahan mo taral sa iyang mga anak ngadto sa hukmanan, ug ang mga anak mo taral usab sa ilang mga amahan ngadto sa hukmanan, nga ilang batukan ang ilang amahan ug ilang batukan usab ang ilang mga anak. Ngano man gyud? Because when you are a disciple, then there is no alternative but you have to be at the side of Jesus. Ug kung ikaw anaa sa pundok ni Hesus, imo gayod nga isulti ang kamatuoran ug imo gayong dapigan unsa ang matuod ug pinagi ni ana mabahin-bahin gayod ang banay. Dili gayod makaangkon og kalinaw ang banay nga mabahin-bahin. Mao kini ang gihisgutan karon sa atong ebanghelyo. Pero nindot gyud kaayo kini kung naa ka sa mga lugar nga lisod kaayo, labi na sa mga lugar diin minority ang mga Katoliko. Imog yung mabati ang mao nga mga pag-antos sa mga lugar diin ikaw anaa sa mga Islam territory, sa mga Buddhist territory, sa mga lugar diin ikaw gamay ra kaayo ang mga Katoliko ug ikaw buhaton nga ikaw pasipad-an tungod sa imong pagtuo, pero pinaagi usab sa imong malahutayon nga pagbarog sa pagtuong Katoliko Romano, wala ka magpadala og nahimo na hinon ikaw ibahi sa pagka matinud-anon, kay wala ka magpaling-paling sa imong gibarugan sa imong pagtuo. Ug tungod ni ana sila makaila nga ngatong Ginoo mao gyud ay ang matuod nga Ginoo. Busa padayon gihisgutan mo gud dinhi pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan. Latuson kamo unya didto pagayod sa sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan, sa mga hari tungod kanako, ug makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila
ug sa mga dili Hudiyo. Nganuman, kay ikaw wala man nimo luibi ang imong pagtuong Katoliko Romano. Bisan pa sa bungaw sa kamatayon, sa gihapon ikaw miangkon nga ikaw sumusunod kang Hesukristo ang atong Ginoo. Muna nga dili kita mahadlok, padayon kita nga mubarog. Ako gyud na nga nasinati sa diha ako nga na-assign sa basilan. Daghan kaayo nga mga Katoliko nga didto sa kining Luksumbang dunay sakyanan nga in 1996 gipara unya ang mga tao, ang mga sumasakay gipanaog unya gipangutana kung sila mga Islam gihatagag kagawasan, pero ang mga Katoliko gipalinya unya gimasakir sila. Og napadayon kana daghan ang mga panghitabo nga nahitabo dinha sa padulong ngadto sa Concepcion, dinha sa kining sa Basilan dinha sa lugar diin minority ang mga Katoliko. Pero bisan pa kung sila nasa bungaw sa kamatayon, wag yun nila gisalikway ang pagtuo. Taralon sila, hukman sila, gipamatay sila tungod silang pagtuong Katoliko Romano. Pero wala yun sila mahadlok. Ang taga-Konsepsyon, Lantawan, Basilan, nagpadayon sila sa pagbarog silang pagtuo. Ug ako nalipay kaayo tungod kay pinaagi sa dugo sa mga martyr, migitib na hinuon ang mga pagtuo, milig-on hinuon ang mga pagtuo sa mga Katoliko Romano. Daghan na karon ang ato nga mga Katoliko dinha sa Basilan ug salamat kaayo. Mao na nga usa kini ka grasya ang kamatayon sa tong mga Katoliko, mao na hinuon ang kusog nga naghatag aron mulipang ang pagtuong Katoliko Romano. Mao man ang gisgutan gud sa ebanghelyo nga taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako. Makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila. Nakasangyaw kita sa mayong balita ngadto sa mga laing tinuhuan. Labi na gayo dinha sa Basilan. Busa dili nato isalikway ang atong pagtuo, atong barugan ang atong pagtuo, atong ipadayon ang atong hugot nga pagtuo. Labi na gayud kay kagahapon Hulyo 8 atong gisaulog ang kapistahan sa milagrosa nga patrona nga mao si Santa Isabel sa Portugal. Salamat Santa Isabel sa imong pagpanalipod sa katawhan ang mga Musliman ug mga Kristiyanos. Imong gipanalipdan gani sa September 21 sa 1896 nahitabo 1866 nahitabo man ang tsunami, pero ikaw maoy mi tabang, ikaw maoy misalipod ug imong gipanalipdan ang isla sa Basilan. Mao na nga mga Muslim ug mga Kristiyanos nagkatambayayong sa pagpasalamat kanimo labi na gayod sa September 21 kay gisaulog man ang usa ka kasaulugan pagpasidungog kanimo. Muna nga salamat kaayo Santa Isabel de Portugal. Padayon kita sa tong pagtuo, bisan sa mga kalisod, kita magpadayon paghupot sa tong pagtuo o atong pasalamatan ang atong Ginoo tungod kay pinaagi usab sa grasya, dili kini gikan kanato, pinaagi sa grasya sa Ginoo kita nakabarog o wala kita musalikway sa tong pagtuo nga Katoliko Romano. Balik kita sa pagtulunan sa tong ebanghelyo. Una, nga ang tinuod nga sumusunod kang Kristo dili mahadlok kundi mubarog o himo gayod sa pagsulti sa kamatuoran bahin sa iyang pagtuo. Dili siya musalikway sa iyang pagtuo. Ug dinha usab kay siya mituo man sa maong panimalay
mabahin-bahin ang mga membro sa panimalay. Apan, ato gyapon nga puy-an ang atong pagtuo, tungod kay ang mo barog sa iyang pagtuo, mauman ang makalahutay sa iyang pagbarog sa pagtuo, mauman ang maluwas o mao kini ang pagtulunan nga ato nga makatunan ning adlong Biyernes, Hulyo 9, nga dili gayud kita musalikway sa atong pagtuo, barugan ang atong pagtuo, bisan anaa sa mga kalisod, bisan anaa sa bungaw sa kamatayon, pero sa gihapon gahupot sa pagtuo. Let us continue to proclaim Jesus in our life, and let us not betray our faith. It is through our faith that we will be able to enter the kingdom of God. Ang pagtuo o ang pagka mapaubsanon, mao'y mga pamaagi aron kita maluwas o makasulod sa gingharian sa langit. Biyernes karon ha, Hulyo 9, o ang misa sa Birhen sa Kuta, sa ulugon sa alas 4, ikatulo karon nga Novena Mass sa Birhen sa Kuta, o ang Mass Presider mo si Father Dexter Banuelos, o ang in charge mo si Sister Nancy Artajo, o ang mga sponsors mo ang Misamis University, ang Quality Shopping Center, ang SIM Enterprises, ang Grace Hardware Corporation, ang Anas Trading, ang Lourdes Pharmacy, ang Banco de Oro, Gallardo and Rizal Branches, ang Robelios Optical Clinic, ang Saint Padre Pio Medical Clinic, ang Carmelas Pastries, ang Vincentian Family, ang Catholic Faith Defenders, o ang tanan nga mga deboto sa Birhen sa Kuta. Ugma, Hulyo 10, Sabado, ang Mass Presider, ikaupat nga Novena Mass, mo si Father Marvin Osminia, o ang in charge mo si Sister Susan Texon, o ang mga sponsors mo ang LaSalle University, ang Immaculate Conception School of Technology, pinaagi ni Dr. Marte Imperio, ang Cathedral Youth Choir, ang Faith Hospital, ang Sandra Ortega, ang UCPB Ozamis Branch, ang Supermix Lutong Pilipino, Milfran Marketing, ang Junjing's Pawn Shop, ang Junjing's Construction, o sa mga devotos o apostolado sa Birhen sa Kuta. Sa Domingo, Hulyo 11, ang Mass Presider, ang yours truly, o ang in charge, mo si Sister Eva Odvina, o Sister Getming Wong, o ang mga sponsors, mo ang Parmasya Susana sa Domingo kini, ika-5 nga Novena Mass sa Birhen sa Kuta. Domingo, Hulyo 11, ang misa panguluhan sa ubos ninyo nga alagad, ug ang mga mass sponsors mo ang Parmasya Susana Domingo, Western Mindanao School of Technology, ang Phyllis Jewelry and Pawn Shop, ang Kuta Shrine Eagles Club, ang Confradia de San Jose, ang Legion of Mary, ang Children of Mary, ang Daughters of Mary Immaculate, o ang Knights of Columbus, Aguada, and Annex, o ang mga devotos o apostolado sa Birhen sa Kuta. Adlaw ka ng Domingo, ato gayod nga hugupan ang Novena Mass o sa Birhen sa Kuta. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ako ha, padayon gyud ta nga mupadayon kita nga mo-attender sa Novena Mass sa Birhen sa Kuta. Ako yung aghaton ang taga Katipunan, ang taga Namot, ang taga Tunggo, ang mga kabukiran dina sa Sinakaban, ang kabukiran dina sa Bonifacio, kung dili ta maka-apil sa Novena, pero mudagkot kitag kandila, taga Kinuman Sur, taga Kinuman Norte, mga migpangi, dina sa Balatakan, kung dina sa, labi na gayud, dina sa Manga, sa Lower ug Upper, sa taga Santa Maria, Tanggob City, ari kamo sa Birhen sa Kuta, kung dili kamo maka-apil sa Novena,
Pero muhimo kita sa pilgrimage atong muadto kita dadto nato ang atong banay. Muhimo kita sa pilgrimage o mudagkot kitag kandila kay nagsugod naman ang nobina sa Birhen sa Kuta niadtong adlong Miyerkules, Hulyo 7 o karong adlaw ikatulo na nga nobina sa ato nga Birhen sa Kuta. Busa akong awhagon nga kanang taga Giraog, Kinuman Norte, labi na gyud ni Elena Lausa ug ni Tibong Lausa, ni Florita Salawagi ug sa tanan dinapod sa kusina ni Mia sa Kinuman Norte, si Inday. Salamat kaayo sa imong pagpangalagad sa mga kaparian. Kung mo anak mi dinha magluto kadayon ni Ma'am Nori Bernard Usab, salamat. Ug sa tanan din kini atong Sibya na abot, padayon kita nga muhimo sa usa ka pag-ampo ug pangamuyo alang sa Birhen sa Kuta, kung dili kita makaadto spiritually in union with the novena at 4 o'clock in the afternoon, gikan sa Hulyo 7 hangtod sa Hulyo 15, ato gayod nga ipadayon ang atong debosyon sa Birhen sa Kuta. Busa akong awhagon kaning mga katawhan dinha usab sa Lanao del Norte, dinha sa Zamboanga del Sur, dinha sa Mulabi, Mahayag, dinha sa Atbang gayud sa Usami City, kining lugar nga gitawag og Kulambugan, dinha sa tanan, dinha sa tanan kining atong Sibya mahiabot nga duol ra kita dinhi sa Birhen sa Kuta. Padayon kita, muari kita, mudagkot kitag kandila, awhagon ko kamo, atong ipakita ang atong pagtuo, ang atong debosyon, ang atong mahal nga paglaom, ang atong mahal nga debosyon sa mahal nga Birhen sa Kuta. Kay pinagi ni ana kita makatagamtam sa kita makatagamtam sa panalangin sa mahal nga Birhen Maria. Ang Ginoo dili gayud mubiya kanato, kaya ang mahal nga Birhen Maria nga gisangpit nato nga Birhen sa Kuta, pirmi gayud nga moampo kanatong tanan. Ang iyang panalangin usab sa Ginoo, busa salamat sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.